Atong pagsugo nining sagradong panahon sa Kwaresma, ang atong mga kasing-kasing gidapit diya padulong sa kamingawan. Ang dapit, diin sa Jesus mipuyo og 40 kaadlaw, aron sa pag-ampo og pagpuasa. Karon ang Ebanghelyo nagdala ka nato ngadto sa kamingawan. Gidapit kita sa pagpamalandong sa kamahinungdanon nining panahon sa Kwaresma ug sa makapausab nga gahom diha sa paghinulsol. Ang Ebanghelyo naghulagway sa panahon nga si Jesus anaa sa kamingawan. Ingon diha, diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya dito o kapatan kaadlaw. O gitintal siya ni Satanas. Dito may mga ihalas nga mananap, apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Mga igsuon ang kamingawan, mao'y usa kadapit sa pagsulay, sa pag-inusara, o sa pakiguban sa Dios. Usa kini kadapit din ang mga butang o mga higayon nga makabalda sa atong panaw padulong sa Dios. Gitangtang o gipahilayo aron ang kinauyukan sa atong pagkatawo o tumong niining atong pagpanaw atong makita pag-usap. Si Jesus, diha sa iyang pagkatawhanon, nakatubang usab sa mga tentasyon nga muhaom usab sa atong mga kaugalingon, mga pakigbiso, ang atong kaugalingon nga mga pag-antos o mga problema sa kinabuhi. Sama sa mga hagit ni kalibutan hong butang, gahom o pagtagbaw sa kaugalingon. Apan sa tubangan ni mga pagsulay, si Jesus gihapon ang nagmadaugon. Mitungha siya dili lamang isip o sa kamodelo sa pagsukol batok sa mga pagdani sa sala, kundili ingog usa katigpahibalo sa usa kalalom nga mensahe. Ug mao gayud kana nga ang panahon natuma na ug ang gingharian sa Dios haduol na. Paghinulsol ug tuo sa Ebanghelyo, mao kana ang mensahe nga dala sa atong Dios. Kini nga mga pulong Milano gayod sa daghang mga katuigan ug direkta nga nagsulti sa atong mga kasing-kasing samtang nagsugod kita sa tumpanaw nining panahon sa Kwaresma. Karon na ang panahon, ang gingharian sa Dios haduol na. Ang Kwaresma dili lamang usa ka panahon sa pagdumili sa atong kaugalingon, kundili usa ka lalom nga pagdapit sa pagsulod ngadto sa gingharian sa Dios, sa pagtalikod sa sala ug sa pagdawat sa makapausab nga gahom sa Ebanghelyo. Ang paghinulsol nga sagad atong masabtan nga usa ka masulubon nga buhat sa pagkatinuod usa kagangaan diha sa kagawasan natong tanan. Kini usa ka pag-ila diha sa atong panginahanglan sa Dios. Usa ka pagtalikod sa mga ilusyon nga naghigot kanato sa sala. Ug usa ka pagliso ngadto sa mga dagayaon nga grasya ug kaluoy nga gitanyag sa Dios. Sa atong pag-atubang sa atong kaugalingong mga kamingawan, ang atong mga pakigbisog, mga tentasyon ug mga kasaypanan nga nasinati karon, atong hinumduman nga ang samang espiritu nga midala kang Jesus ngadto sa kamingawan anaa usab diha kanato nga naghatag kanato og gahom sa pagbuntog sa mga babag diha sa atong pagbag-o. Sa kamingawan si Jesus wala mag-inusara. Kauban niya ang mga ihalas niya mga mananap. Usa ka simbolo sa wala matiman niya mga bahin diha sa atong kinabuhi. Sa samang paagi,
Samtang kita usab naglawig diha sa mga hagit sa atong kaugalingong kamingawan, wala usab kita maginusara. Ang mga anghel sa Dios, mga mensahero sa grasya o kahupayan, nag-uban usab kanato. Sa atong pagsulod nining panahon sa Kwaresma, hinaot nga atong dawato ng Espiritu sa paghinulsol, uban ang paglaom o pagpaubos. Hinaot nga ang atong panahon sa kamingawan, mahimong usa ka makapausab nga kasinatian, usa ka panaw nga mudala ka nato ngadto sa mas lalom nga pakigtagbo sa buhi nga Dios. Maghinulsol kita ug mutuo sa Ebanghelyo kaysa pagbuhat sa ingon, atong giablihan ang atong kaugalingon sa lalom nga kamatuuran ngang gingharian sa Dios dili layo nga kamatuuran. Apan ani ana ug nahimong usa ka makapausab nga kamatuuran diha sa atong kinabuhi karon. Hinaot nga kining Kwaresma, kining panahon sa Kwaresma, mahimong panahon sa grasya, pagtubo, ug bag-ong pagpasalig sa pagkinabuhi, isip mga tinun-an ni Kristo. Hinaot ponta. Amen.